our director, Kahilak po tag sauce our anang kuan writer, ba? si Marites. Yes. Hello guys! Hello girl! Story conference! Wala ako. Story conference! Yeah, we're having a story conference. Okay. At our writer, mga kasama, Kaon ra siya og iyaha. Ate Marites Albores. Ug kana siya si Saan ba Consular nabot numero sumabas 1 kung konsehal sa boy. I have no question about your story. Let's go! English na. Story conference it is! Proceed ha. Okay. Let's go! Teresa. Ah, Teresa dong. Inday tiray. Tire. Ano ba tire? Sige siya siyang... Ate Tere, nagkuhan siya decoration. Ah, nag-decorate pa na siya. Yung panindutan o ngayong. Iyang ihanger ko. Unsa na iya? Ang biyatanan mo. Mushroom burger na? Wow, di ko Uy, ganahan dahil sa healthy mushroom. ba yan na siya nga Oh, burger? titilaw na ko te. Wa kay ko ganahin man. Ay, ang pinakabarato man to. Pero Di ka ganahan? palit Matagan ko ta. na, gana ko eh. Ay, salamat. Mahalo na imo ha. Basi mas lami ang mahalon. Uday. Naa may tag 49. O ang mahalon na ako na magtigtog tag 100. 49? Dili. Ako, gatagan. Ang akong gitilawan ang tag 49. So wala kay siya lami. 49. Wala. Mamalit na siya ba? Niya panghatag dawat ko eh. Teresa Soria. Dahil, tag 140 na day. Tag 140 na. Ah, lami gyud ay na. Ah. Kana may Ay, lami. tagpasuyon pa no. Gagalitos. Lood na siya. Litus. Lood na siya na eh. Gina, wala ka dala sa intro. Okay? Ang kamot. Wala ko si Kong Kong. Basta mo ni siya, si Larry, slash, Si Larry Abelgas. si Larry, rich bachelor siya, you're a multi-millionaire, then, Uy, multi yeah, Si Hinisi. yeah, na, kaslunon ka sa 5 years na Okay. nimo nga uyab nga si Hennessy nga buutan siya pero social kanang tando-tando ra ni siya sige sa hangkuan bisag later on kanang mangita po magkuan po siya paagi nga makuha gid niya si Larry pero magstay gyapon siya nga buutan. Okay. Onya si Larry from kanang serious nga manulti to Jason nga kalugon og kuan batasan ig abot Ah, dito natural. sa kay kanang Natural. ihang murag flip mao na siya Ah, then natural na niya. kay kay ang makabangal niya nga si Pedro Kalugsad. talatalahon man sad nga idaran nya Pedro. nga nga kanang samtang manguyab ni siya ni kuan manguyab pud ni sa nga nato niya ni taling nga tiguwa nga dual nimo nga lula ni Lily manguyab sad na siya ni Lily at the same time kang pero ang tuyo ra gid ta ato ikaw ra mo mangharana manguyab do niya nakaila man niya si Lily niya murag na interest siyang Lily niya nalimot naman pud siya nga na siya Hennessy nga gibiyaan unya mao na niya kato si Bentot imuhang dual igsoon na ni Gina. Gina, batan ni day? Oh, si Kaya Gina nigawas ka ron, nga diha? super igatot Ah, nga bitot. nasa club pero virgin ka day. Oh. Three years nga virgin do. Pero virgin na siya. So nagkakita na mo kausa sa club mo nang murag naka-familiar kanya pero wala nimo ma-confirm pa kaya ato nga time nga kanang nakita nimo siya sa balik sa isla. Okay. Kay nya igsuon mong duha sa imong katong dual nimo. Sabi, magbuwang lagi ko niya. Oo. Maguwang kaniya. Unya na siya'y mama nga si Luncia nga dual pod ni Jin. Ani, Yeah. Matet. oh Dual Matet. ade dito pa ha. Ang lula siya Kana dili magkuhan. anda yon. Oh ang kuan si Titay. Siya may duwal na. Oo. Unya talakira ni nga style day. Ilahang mama. Ate. Which one? Okay. Maura. Next. Ako, Tess? Ay di way problema rich kani ikaw ra gyud. Ako Kanay na. ito ra yun. Kanay. Ay, naku may problema. Kung ako nadto na nga akong... Problema na kung dili imuha ka ng flip bitaw nga roll. So, happy, Tess? Okay. Mama, tita, paruso kita ka lang. Kuon po kita sa mga. Tess, yung taling na yun sa